Migula sa pakisusi nga tao nga nag-abang sa sakyanan mao sab ang nibaligyan ini sa usa ka inosenteng nga pumalalit. Gumikan ini ang HPG may painumdum sa publiko nga kinahanglan nga magbantay sa pagpalit og masakyanan diya sa online o kanunay susiyon ang legalidad sa mga documents aron malikayan ang scamming. Daing lokal nga balita. Kapong adlaw, padayag sa lokal nga tigbalita si Negros Oriental Provincial Vice Governor si San Fritz Diaz nabigit ini nga nagkatausap nga presyo labi na kining palitulot noon ni ini nga apekto sa hira sa tulo ka naso diin apitado ang katawhan sa tibuok ka Pilipinas diin sumala pa ni Vice Governor Fritz Diaz nga medyo o nagkataas ang mga palito no ni nagkasaka usab mataga adlaw ang mga presyo sa gasolina sa Negros Oriental kaya pabayag kagapon lawa uman sa regional sessions sa guniang Pandalawigan. Unya sa mga farmers na kinahanglan og abono apoy supply kay Middle East man pod. Di ba? So karon problema gud ta kaayo. Nga dugay-dugay ni nga crisis, di ba? So muna nga kaniha nag-meeting pud diri sa Pikas sa tong nagbuhig mga baboy para maka-create ni economic team diri sa Negros Oriental sa tabang sa atong gobernador, sa tabang ni Sir Edu, sa tabang sa mga sektor. Ang maka-create ni economic team para makatabang mis katawhan. Kaya ga-increase ang gasolina o palaliton pero ang sweldo wala ga-increase. So ang pag-survive sa katawhan. Di ba? So, karon pretas teacher, sila pa yung gasolina, pila ra may sweldo teacher, wala po na ni-increase. Labi na, teacher, kaya binulan. How much more sa, wala ko din tao ay gisaligan. So, para na ako, more than calamity pa ni siya. Calamity will last at least 1 month. Diba? Kung itong iyon ako, lahi ang calamity, kaya iyong ipasabot, that's an act of God, the Fortitos event. But how about, kung dili Fortitos event, kaninang global crisis, waman tagabalog ka no sa pani makarecover. So imagine na ragod, kung mahal ang barge, mahal ang transportation, mahal tanan, tanan kung mahal. Diba? Sa Shaton gani, para kung ako kita gabiyahing jeep, kaniha, murag sildam, murag kulay gibiyahe kay murag pildi. So this transport group, kung na-increase ang gasolina ng 30, pa-increase sila 5, alkan sige itong sila. Then ito yung tao ko lang mga sakyanan, magsalig rapod. Then ito yung estudyante na itong may mga motor, mag-boarding ng ginikanan niya, budgeted rapod ang kwarta. So, dako ni ka concern. You know, sa Strait of Hormuz, dili mong talabang. As of now, according to them, 10 years ago, 15 years ago, the plant, kaning murag yung plant na sila mines. Murag pwede mo buto anytime kung i-activate. Magkanto si Akmayan ni Negros Oriental Vice Governor Fritz Diaz. Labing minus 2 ka mga barangay nga sakop sa Dakbayan Kanlaon nga nasulod sa 4 km permanent danger zone dito sa Dakbayan sa Kanlaon ning probinsya sa Negros Oriental. Ang nakasinati kining pagulan og abo human sa pagbuto sa bulkang Kanlaon ni adtong gabi sa Domingo. Matud pa sa opisyalis sa nasoy nga Dakbayan, si Seth Bariga, ang information officer sa Kanlaon, na mayag nga ang pagulan og abo na sinati kinis barangay Pula o Mabigo, mga mulupyo sa nasampit nga lugar o mga lokal nga mga otoridad. Minamayag nga kasarangan nga pagulan sa mga sa abo ang nasinating ini mga barangaya. Ang una ni ini gitaw sa Kanlaon City dito sa atol gayud sa pagbuto sa bulkang Kanlaon. Sa Nandan human sa pagbuto ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology mo pasidaan og pagulan og abo nga kini naanod paingon sa may habagatang kasadpan nga kadaghanan adto ra gayud mo epekto sa Negros Occidental apan niadtong Domingo ang advisory mi apil na nga ang abo
nagagimok paingon sa habagatang kasadpan o sa amihanang silangan. Tapusang lokal nga balita. Nanumpa kagabong adlaw si former Kapitan sa usas mga barangay sa siyudad Dumaguete kasi Kapitan Glino ay nagto kang Mayor Nakbel Dumaguete kasi Mayor Chikiting sa Garbaria. Para pa sa pusa EPC President nga si Kapitan Binchutan sa barangay Garo, diin nanumpa si former Kapitan Glino ay kang Mayor sa Garbaria. Tumong nini ang sa pagpanayon sa pagservisyo sa katawan isip. Public official, bala pa ni Mayor sa Garbaria na iya mong ipasalamatan kung sa pagsalig sa iyang partido sa NPC. 13 minutos na human mo labay ang alas 8 o karon sa tuong National News. Report! Report! Ang kampo ni Vice Presidente Sara Duterte ang miawa kini sa House Committee on Justice kagapong adlaw nga isalindot ang impeachment complaints bato kaniya. Gumikas siyang gitubok nga kakulangan sa ultimate facts o pagsupak sa iyang katungod sa due process o sa pagaligar nga double standards sa proceeding sa House Committee on Justice. Sa hiniusang verified answer ad cotelam ang duha ka impeachment complaints mato pa sa kampo ni Sara Duterte ang misalindot kinis aligasyon nga naka-attach o mi-attach sa mga ebidensya nga nagpailang sayop, misleading o way kalambigitan o wala masubay sa mga kamaturan o sa balaod. Ilang gipresentar nga ang pagsira sa maong panahon sa facts o sa balaod ang nakasalalay kini sa mga istorya lamang, mga logical fallacies o sa pangapangangkon nga may gisubitir sa House Committee on Justice, hinungdan nga nanawagan ang iyang mga abogado nga isalindot kini diha-diha. Report! Laing nasudnon nga balita. Gi-aprubahan sa Komite sa Senador ang naglumala sa housing o resettlement ang 35 ka Balaodnon o resolusyon nga ilang gihisgutan sa pinapako nga hearing. Ang Komite nga Gipangulohan ni Senador Francis Escudero nga chairman sa Senate Committee on Urban and Planning, Housing and Resettlement. Sumala pa si Senador Escudero ang maong lakang gabahin sa iyang no backlog policy nga nagtumong nga walay mahibilin nga pending sa mga Balaodnon sa komite nga iyang Gipanguluhan. Lakip na gipurbahan sa komite sa Senate Bill 934 ang gisulat ni Senadora Jingo Estrada ang mao pinakula ang mao patakalang balaod nakaling sa gahom sa gobyerno sa pagkuha o extra right o yuta nga gamiton alang sa socialized housing. Sumala pa ni Senador Escudero ang maong balaod makatabang sa mga lokal nga gobyerno o housing agency sa pag-ila sa mga lugar nga mahimong tukuran og housing project. Lagip na ang pagkuha sa mga bakanting luna o yun pa nga wala nagigamit. Imabuhat usab sa komite ang Senate Bill number 70 nga Duso, Senador Rolande Marculita nga nagata og proteksyon sa kabus nga walay kapuy-anan nga agtubang sa eviction cases. Samtang ang Senate Bill number 1863 ang gisulat ni Senador Bob Aquino nga tumong sa condonation program alang sa beneficiaryo sa socialized low-cost housing aron magpagaan ang ilang balayran. Igisgutan usab sa komite ang target sa gobyerno sa housing program po sa administrasyon ni Presidente Marcos Jr. Imbis nga usa ka milyon nga housing unit patag tuig, iusab kini sa 1.13 bilyon nga units alang sa tibuok termino sa Presidente hangtod 2028 base sa datos sa Department of Human Settlement and Urban Development na naa sa yapon sa 2 milyon ka housing units ang kakulangan sa nasod samtang 477,000 pa lamang ang units ang natukod hangtod karon. Pasig daw sa Escudero ka kinahanglan og klaro nga transparent at
dita causing backlog aron mas masulbad ang problema sa kulangan sa pwedaan sa nasod. Sumala pa Senador nga ang aksyon sa komite magpakita na paningkamot sa Senado nga masiguro ang batag Pilipino adunay luwas, barato og disente nga Pinoy anan. Nice to go. Report. Si Presidente Bongbong Marcos kagapong alalawa may anunsyo ang sa distribution sa mga cash assistance o fuel subsidies sa pampubliko ng mga sakyanan ngadto sa mga baguma o mga mananagat aron magaan-gaan ang epekto sa nagkataas nga presyo sa produkt petrolyo hinung dala sa kagubot dito sa tunga-tungang silangan. Sa usa ka video message si Presidente Bongbong Marcos na bayag nga Department of Social Welfare and Development magsugod karong adlaw Marso 17 sa pag-distribute og tag 5,000 ka pesos in cash donations or cash assistance ngadto sa 139,000 ka mga tricycle drivers o 17 ka mga local government units dito sa National Capital Region. Nice to go. Report.